teacher there. Hello mga bata, kumusta? Magtuon ta karon sa litrang J, yang tingog G. Litrang J, tingog G. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang J. Goldfish, guardia, gitara, gasa, giraffe, mga buluhaton. Isulod sa kahon ang mga hulagway nga ana ay tingog nga G. Sunod, isumpay ang mga sinugdanan nga tingog sa mga hulagway niini. Sunod, i-drawing sulod sa lingin ang mga hulagway nga adunay tingog nga G. Ang pangalan. Hali mga bata, magbasa na ta. G. A. Ga. I. G. Ig. Atong basahon ang mga musunod. Mga silaba. G. Go. Ag. Gu. Mga pulong. Gulaman. Gulay. Gamit.
gutom. Gibali, gumamela, pulungan or fresh. Gibali nga gulay. Giibot nga sagbot. Hugpulong or sentence. Gikaon ni Goryo ang gulaman kay gigutom siya. Hey mga bata, mag-story na ta. Ang ulungan sa atong story, ang gasa sa 5 kabata. Si Mina, Tata, Imo, Aya, ug Ima, gitagaan og gasa na yuyo ug bula. Mga pangutana, pila ka bata ang naa sa istorya? Kinsa ang 5 ka bata? Unsa ilang nakita? Unsa ang mga gasa ilang nadawat? Kung ikaw tagaan og gasa, unsa imong buhaton? Unsa imong bation? Karon mga bata, atong isumpay ang mga linya para makasulat og litrang G. Ipadayon ang pagsulat sa litrang G sa linya. Daghang salamat! Bye-bye!